Di lagi, di ko na, bahala na. Tilaway ni pre. Ayaw nila ito sila, di ko na. Yasa man ako na, bihon. Tag 2,000 na rin ako, tag 6,000 eh. Pre, gutuma eh. Mag-usa ka kumpare na ko ingon tog hatdang ko niya tibok us baboy litson. Tay gutom na ro kung hapit ato babo tong usa ka amigo na ko nga bisita mo adto ko mari ko sumbay ko no. Sumaya na ko si pare be usa na pare og nabay sudan kita ha kay bisig na ato pangayuan kay gutom jud taman basig kalito kabot tong bisita wa koy ka dalit ato adto na ko. Pre! Pre! Terus pare. Pre! Sod ko! Guys, mayo da. Uy, lamiam na mong bihon. Pangata ka na pre. May ano? Pangata sa gamay lagi gutom ko. Tigaw sa pergi gutom ko pre. Bihon, bigam pangata ka. Kadaghan na no, tako kay mo sudan na no. Sudah na, dako na gamay alam ko na. Gamay ra di hay bukan di sukan ka pangata sa gamay ra. Dako tagkaon. Sige, bagay na ako yung bisita niya. Wa ko ikadalit lang ito. Ah, ay bisita ako ay problema ko nimo. Sige, mabitawan. Sige na. Tagko kayo na musulat. Daghang kikudo. Yan na. Kau karo unya gusto ko unya. Ah, bihay mo. Ako ga ba ni mo? Oo, hindi ko buso kay iyo ra man kalingawang. Mayo. Kusog na pagkamukhaon na ako isudan na to. Asa ko mangayo na inyo ha? Bantay ba daw? Nagari ko isudan. Di sa tagaan. Kumayo? Na, Ayaw mo? ayaw jugog dudori yung na ako ah. Ha? Kung kaya kusudan nga makapalit ba? Kanya mo ha? Pansit na ba mo gipahatag na ko? Na ako isudan niya. Di ka tagaan. Bantay na ka. 2,000 2,000. Ah, 2,000. Gamay 2,000 ako tag 10,000 to. Ano ko? Meanwhile, Ano ba ka kumpare ito ka? Tinar ba ito gisaan no nga na kung siya ulit son? Kutom na ba ko? Tuon sa nobe? Ayo! Pre! Oh, play. Ay, pre! Oh, dili. Huwat ako nimo. Wa pa lima mo. Saan, pre? Huwat lang kay. Dikuris na kay. Lainaan mo yung taon to. Pati dikuris na. Gusto ka pre? Oh, okay. Ako sa pabotan pre kay matay. Tingkutuma dyan. Murag na abiriya gamay itong hunggi order ba? Ah, sige. Huwat na ko. Oh, sige. a few moments later. Ayo! Oh, mo na ibalay ni Jason, boss. Di, ito sa boss. Naman ko yung order ulo. Sa Lechon? Oh, Kalo boss, ato sa boss. asa man balayan eh kay Kaduha? Ako kanay kadua. O sige, salamat kayo, boss. Ano kay order pre? Kini. Tuon juga ako sa ubos. A few moments later. Ayo! Oh, mo na ibay ni Jason. Oy, boss. Oy, sir, daro Ay, yung man order. yung- man yung Sir. order? Oh, nadugay lagi Kaya ko kayo. kay layo kayo kung sakyanan. Ah, okay ra kay mapapagabot sa bisita po. Gutom po kayo, pakanon ka may podbe kay gutom kayo dugo po ko. Ana mo pay ka deliver ako ang pag ginihong. Ah, sige dili. So dili. Salamat. Sa ano ba? Gutom ka po ka. Yung para rin. Pakalaman pre. Oh, ano pre kay gutom ko na yung deliver tiguan maluoy mo dani ka. Sunday ko ni di. Ugod-ugod dumi taon eh. Oh, kana dili. Hawak yung TI pag-ibang ko. Anya, okay na magkakamukha ang kagway kananay, way kanon. Okay, ragod po basta lusudlan ang tiyan ko. Ah, sige. Kira basta kay ato ning bay-bay no ni. Basta kay importante mga kaon ta. Okay, ayun. Eh, murag nguya pag purma ni mo eh. Sige. One eternity later. Pre. Ano sa mga dire? Ah, gato kusudan. Bihon ba? Tayo tawanan niya boss biro. Ha? Tidak na. Oh. Labong ganina nangayo ko ni mo sudan ito, wa jud ka manghatag. Karon ko kay ndumog kuan. Manghatag ka pa gabay. Ganina nangayo ko gigutom ko taman wa jud ka manghatag. Ay di ko dala nagbalik. Di ko mo dapat. Di ko mo dapat. Ingo ko ganina nimo, di ba? Ingo ko nimo na ako ilaming sudan. Di ko manghatag na ako ra na eh. Lami, tilaway pre, lami. Ah, di ko na. Bahala Tilaway. na. Tilaway ni pre. Ayaw nila ito sila. Di ko na.
Yasa man ako na, bihon. Tag-2,000 na rin ako, tag-6,000 eh. Laong yawa, gutom tao. Laong. Laong litso. Ingon ko nimo bitaw kanina, makabaw sa ko nimo. Kaya hindi ko ngayon na, ingatan na diyan na. Adi ko bitaw kanina. Ibutang na. Hoy!